Ano po kayo, ba? Babo, ba? Ayan, sige lang. Panalangin na. So, yan na lang. Pabisi na lang po ng kampo ba? Kung pila guys sa edad din? 5. 5 din at 5 man. Yan po kayo, sugod ko yan ang pabisay. Gamahanan daw, may gumawa ng mga Diyos. Salamat Ginoo ng hapon. Salamat Amahan sa mga padayon nga gugma, padayon Ginoo nga paghatag ka namo mga panglawas na bawas tanan ining hapon. Kami na yung tumong o Diyos, kung dili ang pagpangayo o mga giya nga na kanimo, labaw sa tanan ining bata nga ikalima katuig nga imo siyang panalangin ng Amahan ini babaw sa kalibutan. Hinungdan Ginoo nga naay karon Amahan nga nagkahiusag iyang mahal sa kinabuhi tungod Ginoo sa pag-celebrar sa iyang birthday. Salamat Ginoo sa iyang kinabuhi nga kung mga pag-ampog among mga hangin nga na kanimo Amahan nga ikaw Ginoo mga panalangin padayon sa kinabuhi ni Chloe Amahan nga sa maabot pa nga mga tuig ngayang sa gubangon Amahan ikaw Ginoo magagiya magasipti o padayon ka magasipti nga dili kay sa balatian Ginoo ang kinabuhi ni Chloe labaw sa tanan ang mga nagmahal siya Ginoo parehang ka magagiya o maghahatag Ginoo mag-provide nga kinanglanon niya kung man sa Ginoo siya nga kinabuhi mahimo pagid siya Amahan nga good example ngadto sa mga kabataan o magmahinadlokon magdaho kini nga bata Amahan nga dunay daho ang hadlok nga na kanimo kay mo kining among papel dire sa kalibutan Amahan nga kung kami mahinadlokon nga na kanimo Amahan andam ikaw nga matabang, andam ikaw nga magprovide Ginoo sa among mga kinanglanon. Padayon ka magpanalangin ini nga bata. Makabas kog sa panglawas matag adlaw ihatag ngadto kaniya sa pamang Ginoo siyang sitwasyon karon. Ang among mga paghangyo nga kung unsa imong kaubuton Ginoo siya kinabuhi, padayon ka maghahatag ngadto kaniya Ginoo. Kung siya nga pag-eskwela makalampo siya Amahan. Pinagis mo nga pagpanalangin. Ingon man sab Ginoo daghan pagid mo mga pangandoy niya siya kinabuhi maabot niya Amahan. Pinagi Ginoo sa imong dako nga gugma grasya tuloy ngadto kaniya Amahan o bisan pa man Ginoo mga pangandoy niya o pangandoy siyang mga mahal sa kinabuhi man hinawat niya makabot tungod kana ikaw Dios nga nagagiya nagabantay nga ni kana makatan-aw Ginoo sa among kasing-kasing o padayon kanini nga bata Amahan magpatubo diha sa imong buluhaton nga dunay daw nga kahadlok Ginoo dalaygon kanini nga hapon sa mga alampuanan namo Ginoo dili namo malitoktaran apan nagatuo mi nga mubot sa imong trono grasya mong balik nga ni kanama Amahan nga dunay daw nga kahimuan Amahan nga langit noon, dalaygon kasulay katapusan. Salamat Ginoo sa ekspresyon. Kalipay siyang mga ginikanan Amahan nga niabot ang iyang 5 katuig. Nini nga adlaw Ginoo, padayon ka Ginoo magapanalangin amo kini pagambitan ng ekspresyon sa kalipay Ginoo. Nga giandam para siya ha. Amo kini pagambitan uban ang kalipay. Ipasalamatan namo tanan ang itugyan pinaagis nga ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, Chloe. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Panginoon. Ikaw, blow na kakandog. Okay. Yay! Happy birthday, Chloe. Happy birthday, Pangit. Yung Ngit, din. happy birthday. Happy birthday, kang Chloe. Happy birthday. Tuno naman yung happy birthday.